Mayong hapon sa inyong mga amigos. So karong adlaw tag antamo og gamay na detalye parti aning kuana. Kani siya preskatuna ni siya. Nangutana lang ko, nahibong lang ko kay ang tawag ani sa sikwihor. Kuan tinapa. Wa man mi ani mo tawag og tinapa. Ang tinapa sa amo so Bisaya sad mi pero wa mi mo tawag anig tinapa kay ang tinapa sa amo amurag lukad man to nagi tapahan ba. Tinapa mao nang among pagsabot. Naibong lang mi kay sa sikwihor katong napanood nako sa sikwihor Biners. Kani siyang mga dilata gitawag ni Buyaks og kuan. Aw kani siyang dilata ba? Gitawag ni Buyaks og tinapa. Anang nahibong ko na kuan Bisaya man sad mi. Nganong wa man dili man tinapa ang tawag namo ani. Kuan lang ang tawag namo ani ug unsay ngan maura preskatuna among tawag ani. Sa sikwihor kuan kana kunong sardinas. Dili kuno tinapa ang regalo sa iya. Kay sardinas bot pasabot ang sardinas o mga uban pa na dilata tinapa day ang tawag sa sikwihor. Og panduha na detalye di ay so katong nag-istorya sila og kuan katong nalatak kanang nalatak sa sikwihor diri sa tua sa amo sa Bisaya wa mi words na nalatak Bisaya pud mi pareho sa sikwihor pero wa may words na nalatak. Pero sa Masbatinyo kanang nalatak sa taga Masbati. Kami taga Masbati man may pero dili may Masbatinyo ang among lingwahe. Kuan mi si murag Cebuano mi halo. So kanang nalatak pwede na kuan latak dukol ba kanang gidukol bitaw kanang hapakon imong ulo na latakon nalatak. Pero kanang nalatak sa sikwihor Bisaya man sad ko ako kasabot ana. Pero katong napanood nako sa sikwihor Biners nga may nagsaka og lobe na ingon ni Buyaks basi kunog malatak siya. So buot pasabot ato mahatak siguro. Ang tawag namo ana sa Bisaya mahatak na kuan ba? Pareho ra man unta Bisaya pero palahi-lahi man malatak mahatak kanang malatak di ay siguro sa ilaha sa mua ana mahatak mahog ba halimbawa mo sa kakaglobe mahog nya kuan sa Tagalog malaglag mahulog malaglag basta. Og ang pantulo na detalye katong sa sikwihor may word sila na lama. For example ato na okay na lama na ambot lang kung lama ba to o lamang. Basta kay diri sa amo awa may words na lama. Okay na lama na. Pero kami mag-istorya ana. Okay na lang na. Okay na lang na. Ambot lang kay murag ang Bisaya namo murag may halo Tagalog. Masbati naman gud kaayo. Di ba duol na kay sa Luzon ba? So na-impluwensyahan sa Tagalog. Og ikaupat na detalye sa sikwihor may sikwihor ba na o sikihor? Sikihor may gitawag sila og kala o kalang. Diri sa amo wa may kala diri wa man may kuan ana kasuway anang kuan words na kala. Pero sa ila kala, mo istorya sila kala. Siguro batasan lahi man pud siguro ng batasan og kala kay ang taga sikwihor Biners mo gamit man og kala, mo gamit pug batasan so bot pasabot ana. Lahi ng duha di na pareho. Pero ang pagsabot na mo sa anang kala kung di man gid na batasan. Kala. Aw ang basta ang pagsabot na mo sa kala kuan sa amo ana batasan kala ang batasan maugid siguro batasan. So panglima na updates
Sa Siquijor may gitawag sila og kuan, dula. Dula. So dula. Ang kanang dula sa amo dili na sa tuwa ba og kinsa pa to. Kanang dula wa mi kasabot ana. Pero nasabtan ko lang na pagpanood na sa Siquijor Biners. Kana daing dula kuan daay na sa amo duwa. Sa Tagalog pa laro. Na siya nasa kuan. Pero sa babae pinaglalaruan. Kuan. Panglima na tong updates. Ay sige, maora usa to kay kuan. Mukaon usa ko. Maraming salamat. Og ikaunom na kuan detalye sa Siquijor may gitawag sila na sumala. So kuan pero lahi gyud siya sa tuwa pero masabtan dayon nato. So kanang sumala nila masabto nato na sa tuwa, suma na sa tuwa. So gamay ra kay diferensya. So lahi lang mao nang giingon na. Lahi lang ang spelling pero mao lang gyapon ang kuan buot pasabot. Sumala og ang suma. Ang sumala sa Siquijor sa amo suma. Suma ni mo. Niingon pod sa taga Siquijor. Sumala ni mo. Ikaw man kay mekaniko ani atong duha. So mao lang usa to no. So kaning post nako dili ni kay sa ingon na pang chismis na kuan. Ako lang ni siyang gi-updates kay para hibaw-an pod ba sa uban ba ang mga kuan pagkakaiba sa kuan sa language and pareho ang kanang kuan, pareho ang lengguwahe pero magkaiba ang spelling. So kung unsa man inyong reaksyon, tambag o pagkasabot aning kuan sa post na ito, just comment below. Maraming salamat.